Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Mas nigwapa man nun si Anghela nga naidaran kong tanaw, geng. Ay, ambot ba? Di man gini mawas akong hunahuna ang gisulti ni Piping bahin atong babayhana. Ngano man gyud ni? Ay, haskag nagkita gyud sila no. Unya nagkaistorya. Unya, ay, daoy, kahugaw na basad na akong hunahuna. Nagpatintal sad ka. Bitaw Ginoo no. Nagpatintal naman sad ko. Magrosaryo lang na hinoon ko oy. Nana sila. Si Felipe yun. Siya yun ang kauban ni James. Kanina na ko nung natuog si Mama, Noy. Di lang na ko istorbon. Ay na lang istorbuha pa rin, maikog ta. Nahibaw na baka ni Felipe nga. Nga ako ang inahan ni Father James. O sa ba kayang reaksyon kung may baw siya? Ihinay ko nagsira ang pultada. Paingo na silang musaka. Tingalig magkabante sila na ako. Nakalikay pa kong Philippines sa tibok adlaw karon. Pero huwag masabuntag. Makalikay pa ka ako. Kung mulakaw sa kong sayo, dili ka malain ang akong anak. Dili ka siya matinga. Salamat Ginoo ha. Wa pa gyud mi mag-abot yang hila. Maintag di na lang gyud mi mag-abot hangtod nga makapauli mi. Lain na ning mura tag bitayon nun pirmi oy. Bisag dili alimuot panington tag bugbog. Ay, lupig pa man ako ay nagisilutan. Gikabuhi kapag kakita ni mus inahan ni Padre Ping. Unsa gyud kay may tabo. Kun may baw nas tinuod si Milagring. Ikatulong gubat magitingali na kalibutan. Ay, natug nakaturon. Wa ka to mag-alindas ay sigo na huna nako. Suwayan kong tawag. Uy! Kurat na naman sa tani cellphone na. Naunahan mo ko. Si Milagring. Hello, Greng! Oh, Nagmata pa rin ka, Greng? Tungang gabi naman? ay, ikaw nagmata pa man lagi ka. Nganong nagmata pa man ka? Hain man day ka karon Ping, ha? Kinsa may imong kauban? Paka man. Ha, bebe, i-on ang kamera sa imong messenger, be. Pag video call na lang, be, aron makita gyud nako kung kinsa imong kauban ron diha ug hain ka. Nawa, kita ka? Ha? Ako gining gilibot ha. Ako ning gilibot sa kamerang tibok kwarto ha. Hasta pang banyo akong ipakita nimo ha. Apila ang ilawom sa kama, Ping, kay basig imong gipatago. Kabinuang na sa nimo, Gringoy. Akong ibalik sa krusipihos bungbong ha. Tanawa. Na mura na kwartos pare, Gring. Na puti og pintals bungbong. Yan ay krusipiho nga naginusara. Kita ka? Og tanawa ang mga kurtinas bintana na puti nga ginansilyo. Kung imong tanawon, mura yun kwartos kumbinto nga kung himutangan. Ang kam tingog diya. Pero nganong wa pa man sad lagi ka matog. Ug time pa. Isputing pa man lagi ka, Ping. Pag-o pa yung kagpulo. Kinsa may naghatag ana, ha?
Di inday nagikan. O hinatag ning pader. Oy, naunsa. Mo na yang gipasulob nako pagadto lang mo sa palasyo bago pa ming abot. Siguraduha nga tinuod ang imong gisulti, Ping, ha? Kay kung hinatagan nina ni Angela kay nakita mo, upon tagyod ka human isawsaw sa suka, Ping. Unsa ko chicharon? Ang bida sa nimo. Ahay. Hahay bitaw. Hoy, Ping, wag yung kumagkomedya, ha? Tinud-anay ba ning ako? Oh, sige, aron din na tamo ko maglalis. Apotlon na lang na itong video call, ha? Nga naman, dili na ka makasugakod og tubag sa akong mga pangutana. Hala ka diya. Ang bida sa... Uy, doon ako ipangsini mo mga pictures. May gani kay kamao na tayo ni sinsin og mga picture o video call. Doon na tayo kapakitang ebidensya. Huwat sa ha? Uy. Hala ka nindot. Nagtupad gid sila sa Piping og ang arsobispo. Hala, uy. Hala, uy, kanindot ni Piping, uy. Dinhi pa gyud sa usa ka picture kay mura silang nag-istorya. Daoy, nasuya naman hinuon kong Piping. Kahayahay, bayas akong bana. Uy, nanawag. Hello, Ping. Oh, nakita na nimo mga pictures? Ay, Ping, oy. Haya-haya gud nimo, Ping. Suya raman ta. Basin, kuwan pa ng ebidensya, Gring. Akong atuon sa pader kay wa pa man sa to magkatugron para magkasultigan mo. Ay, ayaw na lang, Ping. Ayaw na lang. Ay na lang. Ay na lang lagi. Masuko na sad koron. Nituon ako nimo, Ping. Oh, lagi. Ay, salamat taon. Tuloy. Nalamdagan ng itaw sa Espiritu Santo imong utok, Gring. Ay, pasensya na, Ping, ha. Dili manggod kalikayan nga makahuna-huna ko ni Angela. Ambot ba, di manggod na ko malikayan, Ping. Naghuna-huna gyud ko ninyong duha nga, basin og nagkita na sad mo. Oh, mga tuog na ta, Gring, oy. Maptan, bitakadlaw nini. Oh, sige, Ping. Katuog na lang. Tan-aon pa na kog balik ang mga pictures dayon. Matuog na ko. Good night, Ping. Ay, good night pang babaeng muher. Makaugtas asawa, ha? Woo! Hapit ng alas 5. Wa pa tingalon sila magmata. Unsa ka kon mosayo kog lakaw ug moadto ko sa simbahan. Tugonon ko lang ang katabang nga pandaman silang pamahaw og di na lang ko ipahawat kun og galing manglarga na sila. Husto, mao di akong buhaton. Di na tingali malay ng akong anak kun ako kining buhaton. Total, nagkasulti lang sa migahapon. Ay, ato kong katabang. O pagkahuman, maligo na ko. O makalakaw na dayon ko. Uy, alas 5 naman dahi hapit. Tiguan na yun kay ko dagay mubo na malanjo kay ko ginatulgan. Ay, di na yun mapugngan. Sa kaming urasa makapauli. Siguradong wa pagiro magmatas pader. Patay. Magkatubang na gimayaning Anghela. Noy? Oh. Ipiping? Pader! Kadiyot! Noy.
Kasi man, gusto kang musayo tagpauli. O sige, pader, mas may noon. Di taon tag kaisturbuhon, pero murag, nagmata naman yung ka. Inunggang gisangpit na lang tika. Nagtuo mo kung natug pa ka, pader. Ambot, naanad lang sa tingali kung matag sa'yo, noy. Sige, kaligo na ha, kay magpahikay kong painit na to sa di pa taman lakaw. Uy, ay, nagisturbuhay mong inanoy. Ang katabang ranoy, nagmata naman kay na may nagkisaw-kisaw sa kusina. Sige, pader, maligo na ko. Pwede na gud may magkape og pan, Inday. Kahit sila na mo. Inday, mao na tong akong... Oh, uy! Good morning, ma. Nagmata naman lagi ka. Musayo mo? Mo sayo nang mi ma aron di mi muudtuhan. Asa man ka, spotting man? Ay, musimba. Ay, kamo na lang din eh. Ako na itong gitugon si Inday nga ati manon ang inyong pamahaw. Unya lang gud simba, ma. Oo. Pailailaw na tikang noy-piping kay wa pa man gid mo magkaila. Oh, Abi pa lang unya, wala mo siya hatagig importansya siyang pagbisita. Abi kay sa Kristan lang. uy, hala, uy. Di sa tingali siya ingon anak magunahon na, uy. Di ta ka siguro eh. Unya lang gud lakaw, niglakaw na namo. Ubani una mi sa pamahaw, okay? Ay, may tagwa pa magmatas ang hila. May manglakaw na lang mi sa dili pa siya mo bangon. Paspasan ako ang akong lihok. Magdali kong ilis. Ma? Sige. Unya na lang kumulakaw, iniglakaw ninyo. Thanks, ma. Sige, maligo na ko. At manas noy piping kung manaog na ha, ma. Kinuo ko. Di na dyan ko kalikay ni Felipe.